Dungagan pa nimo ang mga katuigan basta magkaroon ang mga sabukon katawan. Bisan pa man ora dire ang iyang kapikas o ang ubang mga anak, pero sa gihapon kami nakahibalo nga ang ilang hunahuna o pagbati ali sa sila uban sa ilang amahan o sa iyang bana. Amahan panalanginan mo kining pagkaon nga karon aniya sa mga tibangan. Makahatag ka ng dugang panagilis sa kanamo, dugang kabaskog sa panggawas, isang paman sa ania karon tanan din niyo, gawas sa tanan sinunod. Salamat. Soon. Parang nambong. Ang akong bilang sa pag-ampo na akong igsoon nga ano lang nung mapaabot o sunod-tuloy. Ang akong kabalakan batik taas pagkabalikan. Get ako. Salamat guys. Salamat. Salamat. Ang akong di sa iwas pangandoy sa kinabuhi guys pati pagkumoy ila kanunay magmalipayon ang kinabuhi uban sa kinabuhi sa agaw nga niya karon ambong sa mangkot apo nanara o ang akong pangandoy nga malinaw na mong pamuyo